mo diretso silang opisina abay sa Save More Kauswagan. ADB Driving School. Oy, teka muna dahil Miyerkules karon, health is wealth, ha? Kabalo ba mo tungod aning pandemya sa tinud anay lang bitaw? Dagan tungod kay nasubraan gyud na highlight yung kaning COVID, nay ubang mga sakit karon burang nalimtan na nato, which is what takabalo nga ga-exist ra ba gyud ni perminti. O usahay na po uban natin mga gipambati, mahadlok na sa ta magpa-check up. Kay basi yun niyang ipaswab tag kalit. Naku. Sa tiyo lang, bago lang akong guwapa nga sister-in-law. Bago lang brad, naibato, gastro. Oh. Kay kabalo mo, usapod sa kaning atong mga problema actually ani. Kaning mga atong mga tinai. Kaning atong mga internal mga organs. Kaning mga GERD. Oh, kadung man ang GERD. Dili ka tong shampoo. GERD to. GERD. Namagayusay ka ng feeling na to. Baragal heart attack naman siguro ni. Ta heartburn sa di ay. Oh. Dyspepsia. Oh, kana. Constipation. Hemorrhoids. Barag na ako ani da. Kani. Fatty liver. Gallbladder stone. Napa. Ay basta lagi. Aso sa nihisgutan eh. Basi nakalimot na taba. Nga. Ga-exist po ni dagan ni mga Pinoy nga naingani nga mga sakit karon. Mismo makauban nato ang usa ka gastroenterologist. Si Doc Erwin Dayupay. Doc, welcome sa Gay ni Bay. Good morning. Good morning, Ben. Maayong buntag nimo diha, Doc. Gahi pa ba, Doc? Permi pa yan. Permi. Uy, ga-bike si Doc Nai-bike sa likod, oh. Bog, usab ba ka sa mga galikay gyapon sa Labunon, do? Pag-uli, automatic. Maglabaw yung sabon. Hindi na kakasasambalik. So, tinood na, do, nga muhawag sa'yo kay para mulikay sa Labunon. Tinood ba ng istorya? Likay sa paglutos pamahawa. Oy, Doc, tinood anay ba ni? Kay bago lang akong sister-in-law nagka-gallbladder, no? Pag mayong ka ba, teka muna, kung mayong ba ka gastrology, kana sa, unsay pasabot niya na, Dok? Ang galing gastroenterology, Ben, muna siya ang sanga sa medisina na gatutok sa mga sakit sa atong tiyan. Typically, sa atong esophagus o ubol-ubol, sa atong tungol o stomach, sa atong intestine o atong tinai, hanggang sa atong natay. So, apil na diri ang atong gallbladder o kanang budiga sa abdo. O diha, sa budiga sa abdo, magpurma og mga bato o gallbladder. Iyon, kana gyud ba? Dok, so far ba sa datos nato, kasagara unsay mga sakit nato diri mga Pinoy? Actually, wa man nausab ang ganing sakit sa diseases of the GI or gastrointestinal. Pero ang mga common na heightened karong panahon na sa pandemya, Ben, kaning mga complaint of hapdos ang tiyan, butod, no, kanang magdaguok, dali ra siya alburuto ba ang tiyan. Dyspepsia, magiman ganina, heartburn, ang uban magkaning dinipya pa kaning nagtabag bitaw ang tiyan. Oh, correct. Pero na po yung mga diseases Ben nga gipasagdan kuan lang kanang wala gid giatiman kanang fatty liver. Kay tungod sa ni sa lifestyle during pandemic when kay stationary man kasagara kung dili mo mag-adapt sa healthy nga pagpuyo, no? So mag-develop og fatty liver tungod kay increase ang timbang. Ay. Way Chappy. Dok, chappy, Dok. Basta mo yung galintay nga na mo. Basta mo increase ang weight. Kaya siyempre, lami ba kaon, Dok. Talagang ba kayo mga online karon nga. Dali ra kita mag-order pagkaon. Opo. No, even gani ang alcohol maka-appeal na sa cause of fatty liver burn. Alcohol. Ang concern ako kaning colon cancer awareness burn di daghan ako makita during pandemic na nauwahi na pag-detect kani adto sa clinic gilumluman pa nila ilang gibati pag adto sa clinic na uwahi. Kadyo lang do makulbaan na basta ingani ra ba no kay kakulbaan ko kung may ani nga topic no. Pag Nabay ngungo nila dong nga basta diya daw dapita do kay late burag wala daw kay mga sintomas yun. Unsay mga early symptoms nga na dok nga makayon ka nga oy burag dapat ipa-check na ako ni. Ang atog yung guideline for screening for
colon cancer para early detection. Mag-edad na tag 50, magpa screening colonoscopy. No? Sa general 50? population. Okay. Pero kung aduna kay kaliwat, example, imo habang ginikanan, uncle, auntie, direct ka disigan, nasa inyong genes. So, dapat earlier na kama screen, maybe 45, 40, 10 years younger sa index patient o katong na naapektuhan. Okay. Mga sintomas naman doon, maglibang og dugo. Bantayan mo na siya. Magniwang, magbutod ang tiyan, maglisod og kalibang. Kini siya nga mga sintomas mo atong bantayan para ma-screen ka early. So, nga na. Actually kabala ka. Kana bang magsakit-sakit natay batio nga murag sakit din safety ba na dok nga na mag-usang nga itulod-tulod nimo ba yan anaon nimo ba itulod-tulod nimo awa man kay kuano ana pwede ra ba nga na dok naba kay burag something nga makuha ana kaya mo iba nga kanang pina idot-doot dapit dire idot-doot dapit dire skillet kala mo nga ana uy kaniyo mura na ko na feel na pain kana makatabang ba na dok? Yes, makatabang na kay kanang ginabuhat ninyo nga i-feel ninyo imong tiyan mo masad may buhaton sa doktor pag kita niya nimo. So feel kag abnormality din na mas labing maayo makitaan ka sa doktor. Labi na og na kay sintomas nga warning sign magsuka na ka. Okay. May ikap din mo ang putulapit or gasakit imong right after nga part sa imong tiyan. Tapos yellow na baka ka no kani mga sintomas na siya sa mga warning sign. Okay. Or lisod kag kalibang paglibang nimo aduna nay dugo. So kani siya huy simba ko. Alright. Dok, unsaon man kung naka sa panimalay nimo, tawa man may gabuhaton, unsay pwede nga ma-prevent nimo ni siya or mamili ba ka dapat sa imong pagkaon? Oo, importante kayo ang prevention sa kaning mga diseases kay magsugod magud ni siya og chronic dito sa bigayon. So ang pag-maintain o pag-prevent is healthy lifestyle. Mukaon din sa aktong oras. Okay. Mukaon sa mga green leafy vegetables. Green leafy vegetable, okay. So, kaya kani magong fiber o green leafy vegetables muna mo hawid sa kanang tubig sulod sa atong tinai ug mo limpyo mo nang simusilig sa atong tinai ug dili magdugay atong ugaw. Kaya ang muna siya kanang murag cleaners niya burn ba sa atong tinai ug maayo atong pagkalipang. Okay. So, exercise dayon, no? Ako gapala mo tan-aw mo sa imong Bitok-Bitok University. Ay. Bike. No? Exercise. Workout. Magpasingog. Importante kayo nga di lang ka mag-stationary sa itong balay. Okay. Yung pag-sedentary lifestyle, risk doon siya sa mga sakit sa itong lawas. Dili lang sa gastro ng mga disease. Unsa ka importante ang sige inom og tubig. Nay mga dukos ako mga lola ug mga nanay, permente lagi inom og tubig. Sige inom og soft drinks. Ang tubig, kung plain lang water, importante kayo na siya ka-hydration. Okay. Sabi nga, mga pasyente nga constipated, hydrate para inyong tayo di mauga. Okay. Pero sa mga beverages, for example, soft drinks, iced tea, o ganang mga tamis, kanya na kay makakos mga po nagproblema. Hindi alcohol, actually, ang bago karon burn, wala na safety nga level of alcohol. Amo ba? Gapalusot rin ng mga palahubog dahil gapalusot rin ng mga palahubog nga okay ra na imnon. Inana yun siguro ang story niya. Kaya makikita naman may mga fatty liver burn na tungod sa kaning alcoholism. Nung bisag ginagmay lang nga inom tapos ay other problem. Okay. Last na lang Dok. Dili automatic nga tambok ka mo na nasa kay problema kanay uban aniwang man ko. So wala ko'y problema sa ako mga internal organs. Dili kasabot. Kaya na may mga kanang dako ilang build na big sila, no? Medyo obese. But healthy ilang lifestyle, mas less ilang kanang chances sa mga tao nga niwang lagi pero way pasagad gihapon sa pagkaon. Very important, no? Ang kanin magong obesity, ay man nato ni ma-label nga problema kung aduna kay komplikasyon. Okay. Example, na kay heart problem because kay obese ka. Na kay hypertension because obese ka. Na kay kanang tagas cholesterol or fatty liver tungod kay obese ka.
Kung dati lang yung ka, pero pag work up ninyo, okay ra siya. Imo din ang kaugaling yung guilty. Okay, yan. Dili magsalig ha. Kay abi pala pagkuan. So, okay na itong gibuhat, Dok, nga nagbike-bike ta, Dok. Okay ra ni, okay ra ni. Tanda yan na, Bern. Pero na may chismis doon nga makagamay daw, Dok. Chismis na, Dok. Chismis na. Dagan salamat si Doc Erwin Dayupay, ang atong gastroenterologist. Tana magsabay. Bara di pa mo makasabay sa mo, Doc. Kay power pa man kay kang biker. Pohon pag ma-power nako, musabay nako sa imo. Dagan salamat sa imo, Doc. Mabuhay ka dia, Doc. Thank you, Ben. Thank you. Alright, there you go mga kagaya.